Hi guys, maayong udto, magluto mi sa saging. Tapos ang ipares namin sa saging ay kinilaw na tamban. Ito ang saging na lungag na, so mag-adto mi sa merkado karon kauban ako ang palalab ni Auntie Gigit. Tuwa na siya dito naghulat kay something init yun kayo, dili yun ingon something init yun kayo. Auntie, ari na ko auntie. Auntie Merce, ari na ko. Kay magpalit mi sa isda kay para among kilawon. Tamban lang kay ngano tamban, tamis man pud ang tamban. Nindot diri ang palibot, dili jud ingon siya nga ana ang daghan og mga silingan kaayo nya didto, nya ang didto napod sa unahan. Kuan na pud to didto, to ara dito ang balay. So karon di ara si Uncle to ara adto mi karon sa merkado. Okay, sige. Mag-adto na ta, sakay na ta sa atong Pajero. Layo ra dani ang kuan? Ang merkado? Sa wagid sa ani. Wagid dito sa Layo kayo? ini katong pure gold katong dito. Pero na may Hala, pure gold kato among naagian? oh, Pila ka ba pure gold dinhi? isara. Isara kato layo kay tuno. Naraman dia sintro man to. Katkat na taani kay. Hala, di ba kani matangtang ning kuan? Bangko. O bangko? Adil Piskot basig malagpot ani. Lak. Lak man. There's Uncle guys. Si Uncle Albert. Hi Albert? Oh, Okay, ari na mi. Ya urig kay kuan oh. Dipinsa sa init. ay dala ta kay payong. Di na magpayong-payong ah. Di magani dito sa bukid panigway sa baka nga. Wa nay payong-payong. Lagi po. Palaban man kay ni nga pagka kuan na Init kay karon po. mukha. Init dito ayo agoy. Oh. Naku magkuan dani pita kayo ni. Lak. Lagi ni. Lagi ni kala po ko ni pagbilin naman. Nya ang kanida ni nga dalan paingon na ni dito sa Lanao. Oh, Lanao area. So paingon nami sa merkado. Ngayon nami guys sa merkado. Barilis, tamban. Kani tamban. Kani, naay tamban. Tapilang kilo ani? 100 ang kilo. Sige, isa lang ka kilo amo. Naay listahan dani gihatag ang Gigit. Vlog. Taan ni Dam paningkamot sa tapanagsa. Hagas ni ay Dam. Asa mo sulod o mag-vlog ka o magpasagulog mag-withdraw ang saon man na magbuhat ba user ID? Di, naaya man kay kinahanglan kag bank account. Nakay bank account ato ha. Kinahanglan kay dito naman i-transact Balag wala ang kay sweldo. viewers. Di, kinahanglan di kag naay viewers. Naaman ay kuan requirements Okay. sa YouTube. Lagi ang pag-edit-edit naman ta kay Balwoy. So na Pwede ra balag ka nang mag-vlog ka nga wala edit basta wala lay marites. Kay Thank you ga. kung naay marites na delikado. Ha? Sa kanan po sa video ra po niyo kanon. Depende kung unsa nga bank ang pwede. Dani sa midam. Sili. Tapos kuan daw ya. Bombay nada na. Bombay isa, tabon-tabon, sili. Yaso. Suka na yun go. Suka. Nana biasong? Biasong. Tabon-tabon. Kana? Hindi. Tamban, Bombay. Nana, tabon-tabon, sili. Nana po. Okay na guys. Unsa ni nga merkado daniya? Wala market. Ha? Palao market here sa Elegan. Ayan sila ni Madam dito oh. Yes. Ari na mi mga madam. Bye-bye. Bye tanan. Okay na. Yan. Palit ni sa pipino kay kinilaw man lamit ko siya sa gulan sa pipino. Pipino. Kanina lang ang pipino. 70. Kuan. Dami ka pipino. Kana, 70 lang.
70 ang kilo? Yes, ma'am. Kami na ako. 70 ang kilo sa pipino. Pila? 35. Dira, madam. Oh, imuha di ay. Hi, vlog! Yes, Welcome to my guys. guys. Madam, siya madam eh. Di ami sa likod sa Pure Gold. Diri sa Aligan City. Ay, namay ko dito no, Limosito no. Wala. Wala out. Katong gibutang sa kuan. Takay, 5 pesos. 5 oh naa. Kadto pa ha. Wala pa man sila dito nito. Oh. Sakay na sad ka. Ay mo na ni uli. Adto sa Tubod. Bakit ang pala ito kayo? Dito, mainit kayo? Ha? Mainit ang bugaw. Di anami sa balay. Nakabili na kami ng makilaw namin. At luto na ang saging. Hinog-hinog na po niyang ubanda ni Tino. Si Auntie Gigit. Si Auntie Mercy. Nagunsa si Auntie Mercy. Nag-edit sa video. So ngayon, amo ning ihikay ang among himuon nga kinilaw. Eto. Alam mo, ragaan siya. Di ba ka ni laya na ni di ba ni tamban tuloy? Ay, tambang kang ni, kay walay himbis. Tambang kang ni siya, tamban kang. Okay ra ka, te? Kira ko. Okay. Okay ra si Auntie Mercy, guys. Pagkahuman na mo karon magkaon, mo adto mi dito sa post office kay para i-check na mo dito kung naabot na ba jud ang national ID ni Auntie Gigit. Kay kung wala jud dito naabot, sorry na lang jud ang Mercy Vlog kung unsa joy mahitabo sa Mercy Vlog. I'm sure na mawala jud ang ads sa Mercy Vlog. Ito, masarap ito. Hinog na siya, kaya kain tayo dyan. Si Auntie Mercy nag-usap ka dati, nag-wild naman ka. bangko. Kuan po si Auntie Mercy, hikay po siya sa panakot. Karon dali. Oo, dato mga niagi pag uli nila Jinjit. Mao ni siya ang tabon-tabon. Murag gamay ra magsuka ni siya ti. Ang gibalhin. Eto na ang aming kinilaw. Mayroon siyang pipino, tapos kani, suha, and kompleto po ni siya sa panakot. Nya, halang-halang, lami na kaayo. Kain tayo lahat dyan ng masarap na kinilaw. Ito ay tamban. Lami ang tamban kay ngano, tamis ang iyahang lami. So, let's eat! Kain na tayo ninyo lahat dyan ha. Kay, ito ay parang mukbang na talaga ito. Saging. Ito na, pang-bukbukon ko na. Na-upload na nakadugang ko nagtabas ko sa aming itong lawas. Pag pinanood ko Amen! Kain tayo yung lahat, guys. Eat na. Ali na, Albert. Kain tayo yung lahat. Kay kani ang ako saging.
saging lami. Hinog-hinog na siya. Dana. Tapos saging. Kana emal. Kain Emma tayo na, Els. guys. Atong iisog gamay kay para makita si Albert. Saging. Henog na jud siya. Malikay na. Hala. yun. Nalimot ko paghugas sa akong kamot. Maghugas ako sa akong kamot. May kabo yan. Ayun na, dani ra. Oo. Hala. Wala nag-iasinan ni. Otso. Sakura na siya. Ha? Tabang ra. Tabang ra. Angon sa? Kani. Tabang ra. Sakto ra man. Kutuwasan mo. Lami naman na siya ti. Tabang na na. Lami na. Lami na. Lami jud siya. Lami dili. Sakto ra sila. Sakto ra bitaw. Pinapaton. Kaon tatanan. Oo. Tinilaw. Nya. Dahan kayo kuan, pipino. Kaon. Naon tayo nyo guys. Napa buwag. Gabi ram na yung buwad. Mas yung gabi na kay di pa man gyapon na daot. Mhm. Parang na. Kain tayo Mami Vic. Morrison. Kain tayo. Tanan. Kain. Mami Vec, kain tayo ha. Madam Tis, kain tayo Madam. Mamita. Arnold John. Madam Miss M from Cebu and Miss J from USA. Kalok ni kauno. Tangtanga? Ang kalay mo kalok. Bawal. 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 Kaun ka no. Makikala ng upaw. Ha? Tagala. Upaw ko nito. Tanggaya ka no. Si Carlo mo. Tangga lagi. Tanga kay wala mi kakita. Maulo lay ko sa upaw. Wala gutaw na. Bango. Tangtanga. Maulo ko sa upaw. Di man gud na maklaro. Di man maklaro. Dai man. Lahi man ni ang kuan video ni auntie kay pagtan-aw dito hambog kay muulo. Dili may kaun na talo. Mag-aon ko sa kuan kana magbiyahe ko. Di mo tanong ka. Hindi Albert kauwaw man imong inana na matud ka. Tagdi lang gud nati. Sa dili nun tangtangon ang kalo mo na naupaw na noon. Mao na makaupaw bitong kalo. Kain tayo ninyong lahat guys. Miss G from USA, kain tayo Madam. Mahal na kayo kilo sa pipino ron. Miss M from Cebu, kain tayo. 25. Ano nga? Namedyo ako pipino sa Carmen doon ah. Carmen Cagayan. Jet po kay kuan niya. Saging dito sa Saging nga barbecue. Hala. Ano to? Watok manok. Imo to manok? Haon ka to karon. Lumlum to di ay. Pag idakop to nimo ganyan kaya halong ano na to. Lumlum mo to gud. Talon mo gud to no. Lumlum puros. Kadugay magtagam diya ti di na panahon number si Dini oy. Bang ihawon na to manok. A few moments later.
Hi guys! Kakatapos lang namin kumain at ngayon papunta kami sa post office para i-check namin doon kung nandoon na ba ang national ID ni Auntie Gigit kasi ang ID niya ang ginamit namin pag apply sa Google AdSense kay Auntie Mercy, yung sa Mercy Vlog. Kung sakaling wala talaga at hindi pa dumating, officially closed talaga ang Mercy Vlog. Mawala talaga ang kanyang ads. Wala nang advertise kasi hanggang September 2 lang ang kailangan na ma-solve ang identity verification. Ngayon, kung hindi talaga namin ma-solve, talagang sayang na sayang yung pinaghirapan ko na talagang stress talaga ako para ma-solve lang ang account namin. Sa ngayon, hindi na talaga siya ma-okay kung talagang wala. Kaya eto, paalis na kami at ang sasakyan namin ngayon ay Kariton. Kariton with Kabaw. Bitaw. Eto, maganda ang sasakyan namin ngayon. Sosyalan kami ng sasakyan. So, init ang kuan. Di man. Dili init. Saka na ta. Si Auntie Mercy, nandun si Auntie Mercy, oh. So, vlog. Dana na lang si Auntie Mercy, ti. So, diri ra ko, ti. Ana. Dire si Mercy. Ayan si Kuya Albert. Hawid ka ni So, ha? hawid ka niya kay basin mayang ka. Asay hawid ako, maghawid ni Auntie Mercy? Tay sa paha kay murag na ako'y something hapin dani sa akong lubot para hindi madumihan ang ating lubot. Paalis na kami, guys. Ti vlog dyan, ti. Yan si Mayang niya, si Albert. Eto. Mayroon Oh, tayong dire ka. Diri ko sapin sa ating lubot. Luboters. Ala, ginuot ko. Okay. So, ayan. Eto na. Paalis na kami. Hala, may pag dito na lang ta nagsakay daan sa highway, ti. Makasaka pa ni Kuni, ingon ko niya. Basig mabalintong tadani ba? Sige, balintong ah. Ay sige, sulayan lang nato. Ate, Try na to. Sulayan lang nato. Oh. Dito ra na ibutang ba? Hoy, si basig masabit ay makuan sa ligid imong kuanda na bag ha. Paalis na kami, punta kami ng post office or baka sakaling dumaan kami ngayon sa kanilang barangay. So, tayo na. Ang ganda ko today. I'm so beautiful. I don't know what happened to the world. Oh, okay naman di ay. Sosyalan. Ala. Hala. Hawid ti. Hawid. Hinahinay lang. Hinahinay lang. Ari. Oh. Balang ka na ba? Okay naman. Ay uli ang galon? Kaato ta dito sa kasada. Okay na diha. Okay. Dani ra tati. Kay para thrilling ni Dani o kay lubak-lubak man siya diha. So makita talaga natin kung gaano ka master talaga ang Driver. driver ni Auntie Gigit, yung lover. Yung lover niya. Sana all. Sana all. Tawag siya kay sa Auntie Mercy. Wala pa sa kay Auntie Mercy, afam ang sa kay Auntie Mercy. Maghanap yan ng afam. Nahatid na ang galon at saka basyo ng Coca-Cola. Paalis na kami. Going to somewhere down the road. Ala, hawid ti. Hawid. Ay, okay naman. Agay. Okay naman di ay. Basig makaon ni Dani ang atong hapin-hapin sa ligid. Ala, diri karon. Dami. Here nami sa highway. Eto. Kani siya, paingon siya sa Lanao del Norte. Sa tubod ni siya nga barangay. Dito na kami sa barangay hall and si Auntie Gigit ay papasok siya doon at tanungin niya doon kung nandito ang ID niya or na-release ba dito sa barangay. Kaya kung wala, diretso kami doon sa post office nila dito. Wala pati. Importante magud kaayo.
Diretso lagi mi dito karon. Diri mi nag-una kay namasing pud mi nga naa diri. Diretso talaga kami sa post office nila kasi wala dito na release. Baka sakaling nandoon sa post office, sana lang kung nandoon. Balik tayo sa ating Pajero. Kay punta tayo sa post office, ha? Office ka to. Diretso tayo dito, ti. Kay para ma-check na to dito kung naa or wala. Kay kung wala, jud, Nawa na jud. Babay na jud guys. Somerset vlog. sayang. And then after doon, kung wala na talaga, wala na kaming chance, uwi na kami diretso ni Ate Mercy. Dala na namin ang bag namin. Elegant City! Gaisano Mall, niwa pa ni nahuman? Ahuman na ni siya? Usa man na sa taas, parking lot? Ah, parking lot sa taas? Ah, luag siya no? Dako ni nga Gaisano Mall. Pila ka ba Gaisano Mall diri? Duha? Ah. Morning entrance. Gaisano Elegant. Dani rami kanaog. Ah, pwede. Baklay lami dadto. Here nami banda sa City of Elegant. And also dito kami sa may post office. Ha? Og sa karon nakalimtan ni auntie ang katong papel para claim stub. Claim stub ay tawag ato. Nalimtan niya maong gibalikan pa niya dito sa ilahang balay. Katuman ang papel ihatag diri para inquire kung naa na ba ang national ID. Dool ra pod mi sa Gaisano Mall and diri nga area wa ko kay balog unsa ni diri dapit kay naa naman ni siya sa city diri sa Elegant. Thank you so much sa tanan diha. Sa mga wala nag-skip ng ads, maraming salamat sa inyong lahat. A few moments later. Here na si Auntie Gigit at dala na niya ang papel. Ito ang mayong hapon. Diyan na dam ang katungkuan. Papel. Claim stub. Ako na ni. Ako na ni. So, kato di ay ang ikuan. Pakita kung kita mag-inquire diri sa Elegant. Kung mag-inquire mo, dalhon lang doon yung ang papel. Kay kato naman ang ilang i-check kung naabot na ba dyan ang national ID. So, eto, bagong ano na naman tayo kasi pabiyahe kami ngayon, kailangan magganito-ganito tayo, no? Ayan, sa Ate Mercy. Okay ka lang, te? Okay na po guys. Okay lang, paano na lang ito, guys? Kung wala talaga. Laban lang. Kinakabahan ako. Mansamdam? Wala. Ah, wala pa? Hala, wala pa, te. Wala pa? Masa ka daw na? Ha? Masa ka daw na? Sa Manila pa. Sa Manila pa. Ito pa sa Amerika siguro. Giyahak na. Kung saan man na ron. Ah, pag internet po. Kung kato i-try na to. Digit to. Ang katong Yeah. di sulay na biya nato sa kang gym. Ya. Error ba ya gihapon? Sao mali ah. Wala jud siya, guys. So ambot lang og saon ni. Walay chance kay wala jud ang national ID ni Auntie Gigit. So wala tay mahimo. Mag-uli ta dani nga Malinawon. malipayon.
Ay, ginoo ko, grabe. Super sad talaga. Tama rin, natuwan din. Wala. Mm. Dami na rin mo. Maingon namin sa terminal. Ihatod mi nila ni ante. Kay unsaon taman nga dismaya man ta sa atong katuyuan. So wala tay mahimo kay naingon ani man. So ang amo na lang i-post, ang kato na lang ang Mercy Channel. Manginaot ko nga inyong masuportahan ang Mercy Channel kay kato na lang jud ang pwede nato ma-uploadan every day. Kay I'm sure in September 2 or September 3 mawala na jud ang ads sa Mercy Vlog tungod sa Google AdSense nga wala nato na verify ang identity. Yami sa Gaisano. Elegan. Grabe kainit pero laban. Always laban. Labandera. Grabe ang atong kuwan uy. Sayang. Here na mi sa terminal and mga naog na ta si Auntie Gigit anyang palalap nag parking sa kay paingon na pod mi adto magsakay na pod mi karon diretso na mi sa Cagayan and then Bulwa to Agora to Balingwan na dayon mi ti basin ma habol pa siguro ni ti. And sa Pizza Uno, basin naa na dito mag-abot. Basin pamasin lang. Hasol-hasol jud no. Grabe jud ka hasol. Pero murag wala na jud chance. Pamasin lang basin makalugar ka ti sa Pizza Uno. Kay ug naa di mas maayo. Og wala jud 30. Og wala jud. Nay, 31 wala. Naay 31 te. 31 sa taman. 31 tataman. Oh, sige. Oh. Oh. So, Bayo tara ko Biyernes dito lang. daghan salamat sa inyong tanan. Auntie Mercy. Asa na si Auntie Mercy? Ante, ari na miti. Oh. Ti dana ko ti. Nakasaka na si Auntie Mercy. Kuha na tayo kita duha. Sa bangko. Kuha ni daan. Here na mi. Kol bang ilis Ate, salamat. Kol. Salamat. Ayan guys, pauwi na sa Paliw ko sa inyo.